Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. To San Agustin. Go. Ug sa hinay-hinay. Patagnon ko ikaw, Padre Amaro. Let your plan be as darkest as night. Algi Satani. Isabel! Isabel! Nga no, ma'am? Hain naman day si Cheryl. Wa pa manggad siya magawa sa kwarto niya. Ay, wa pa man, ma'am? Ay, unsa man akong tawgon? Ay, mas maayo pa aron makapamahaw na siya. Good morning, Father. Oy. Lagi. Oo. Nagmata naman di ay si Day Shirel. Thank you kayo, ha? Apan doon ka istorya sa iyang cellphone? O, sige. Bye, Father. Amping me. Nya, kaswet gid nila ay. Ay, iring. Niya ka ba lagi? Ay, Day. Manuktok na unta ko pero imo magikalitan og abli ang pultahan. Mga, nakuratan ko, Day. Ay. Ikaw cute. Si Nay Irma, asa man? Ay, tuaday sa kusina. Ganihar, ito nagpaabot ni mo kay mamahaw na ko na. Sige nang, ako atoon. Kumusta ang imong klase, day Cheryl? Okay lang, Nay. Maayo naman ang among midterm kahapon. Mao ba? Nagkakuyog magkuno mong Father Amaro kagahapon. Oh, oo. O, Nay. Nihapit manggod mi dito sa punerarya. Kay tuwa lagi gihaya ang girlfriend sa higalang doktor ni Father Amaro. Kilukos o gipatay in town. Ha? Shalan, kakuyaw gudaan na Shirel. Maugid nang. Dili ka kumpiyansahan ang mga tao karong panahon na nang. Naara ang mga kriminal ug mga adik. Nga kung mapanuwayan ang utok, tuwa, mamiktima dayon. Ay, day Cheryl, mas maayo tingaling di na lang kay ka magpaduoli Padre Amaro da. Nga naman, Nay. Ay maglikay lantas tabi-tabi. Kay bao kabaya ning atong lungsod. Ang mga tao din, mas matan pa na kaysa pinya. Nasayod ko sa imong concern, Nay Irma. Apan, di man tingali ingon ni anak si Father? Mao gyud, Ma'am Irma. Ay anam gyud ang mga tao, di ba? Bisan unsaon pa nimo tinarong, do na gyud ikasulti. Kadto lang si Punsyana ay itong balong leader sa kapunungan, magunoon na og palaka og tabi ingon man libak. Ikaw cute ng Isabel? Hilom na ka mo ni Ana. Ilabi ka na, Isabel. Iniguman na tong kaon. Tawag galago niya si Oking kay magpa-reflex ko. Ay, sige ma'am. Sige de Cheryl ha. Tiwas kaon diha ha. Tilawin ang akong gilotong pospas. Bitaw nang, lami kayo ang imong pospas. Ako nang dubihan ng opisina. Oh. Kinsa maro na nitsit? Kinsa magkaroon? Akong ablihan. Good morning, Doris. Ikaw! Nganong niya ka? Dili mo pa rin ako pasok sa inyong office? Hmm?
Pero, O karon dili ka magduda, aniya. Dawata kining akong pasalubong kanimo. iPad o tablet? Yes. Ug ako nang gasalan kanimo. Abi na lang, wa ka na ko hatagi og igong bili as my friend. Pero, mahal ka ini, di ba? Don't bother. Sige lang. Naglilaw-rilaw ang mga mata sa kanahan. Di na ba tukay mo sunod ka na sa akong mga plano, Doris? May gisulti ka ba? No. Wow. By the way, ako din si Frank, no. Primo. Primo Maximo. Pwedeng mo laman, no? Sure. Nice meeting you, Doris. Doris? Well, biyaan ko na ikaw, Doris. Ug palihog, pagsabat ibisan kinsang gan ka ko kanang iPad, ingon man kanang tablet, ha? Ang may tungod kang patri amaro, unya na to. Hatagan ko ikaw kataas ngay kayon sa pagpamalandong, okay? Salamat sa imong gasa. Oh, way sa pa yan. O ginigpalig na kupuhon. Ako pa ng punan. Your wish is my command. Bye. Nilagaw siya. Doris, hain ka ba? Nana, padre! Din ka magikan, Doris. Nadugay ka man lagi. Kaning kuan, doon nilang ko'y atiman dito sa pisina, padre. Mau ba? Sige day, Doris, palihugugin ka sa atong kita. Ingon man mga expenses karong buwan na. Kaya maadto ko sa syudad ugma. Maghatag ko sa 20% sa economic affairs. Sige, padre. Sige, salamat. Biyaan ko na ikaw. Pwede ka nang balik sa opisina, Doris. Padre, pwede bang mangutana ko nimo? Sure. O sa munta, ha, Doris? Nakaila ka ba og pare nga ginganlan og Padre Benjamin? Daghan man gud ang mga Padre Benjamin, Doris. Naay Benjamin Arnado, Benjamin Lubiano, Benjamin Franklin. Bugal-bugal man nag-imo, padre. Ha? Nga naman. Ang kana si Benjamin Franklin, inventor man na, padre. Husto na ito. Pero kung ba interesado ka man ang Padre Benjamin, ha, Doris? Kuan, doon ay hamtong babae nga may hindi ni kagahapon. Og nangutana siya kon, naa pa ba din si Padre Benjamin? Sige lang. Ako suway ng pangutana po, Doris. Yun na, doon ako'y nailhan nga Padre Benjamin. Ugali, nipulito na ako og bantay ka dito sa arsobispo dito sa ospital. Pero, nag-sabbatical leave siya karong mga panahon na. Mao ba? Unsa man ang sabbatical, padre? Ang bote pa sa bote na, kanang mupahuway una ang pare, gikan siyang mga naandang buluhaton. Gikan ka na sa pulong sabat, nga nagkahulugan o pahuway. Sige, salamat, padre. Naanad po ka na, da? Sorry, father. Sige, biyanta na ka. Adios. Kaloyin taon ni Doris. Muna ni resulta kung ay ayong amahan. Pastilan. Wa maguna-una sa kaugmaon siyang anak. Pila pagka ang sama ni Doris. Ang nahiagom sa mga lalaking mapasagaron. Pila pagka. Ay, medyo sakit-sakit yun ang pagpisil ni Okingda. Ay, pansalamat na lang. Ay, kaduka ko na baya. Ay, matug na ko. Ahain ko. Kamingaw ining dapita. Si Monica ka ng babaeng naghilak. Monica! Monica! Monica!
Monica, ayaw pagpadayo! Monica! Monica! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!